Nga naman. Subuot ni mong ipasabot. Nanada ni ikog akong sampot karon. Ang mga pagkatawag yatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Programang mulingaw, mujaming ug matod sa mga labas nga impormasyon, may kalabutan sa kahimsog sa panglawas. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod kanato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok pakatok sa udto, mayong udto na pudusab kanaton tanan mga kabisyo, my love so sweet. Duyog na punta sa pagpaminaw kanato karong mga tagnaa sa adlaw today ng Thursday. Pitsa 11 naman di ay ni bulan sa Mayo tuig 2023. Ani na punta magtikaw-tikaw, mag-alingasa, mag-aliwaros sa ato ang programa. Hala sige, malihog ko sa pagplastar, malihog ko sa pagpanukad o sa pagpaminaw. Labaw na katong mga gusto malagsik, gusto mahimsog, gusto mulig ko ng ilang palawas batok sa mga sakit na pwede mo pakdang sa ilang kinabuhi, no? So mahimo sa mahalaga karong mga taknaa. Abalok kung busy ka, tanaw kag dula sa Golden State Warriors versus Lakers. Saibit-saibit pagpaminaw diri sa tuwa mga kabisyo, no? O kini ang iyong DJ Mike Kiling. O kini po yung iyong gwapong taro ay lumping. Kini si Lolo Babaw, plastar na punta niya. Umanyo ba niya punta, umanyo ka sa tuwang pabati kanyato karon. Katong mga gusto mahimsog. Ala sige, gusto mo mahimog sama ni Lebron. Ang naong, dili ang iyahang lawas. Ang kalig-on, ang kagahi. Pero kung gusto ka mapalya kanyag nyawong, huwag problema, pabuladyo kiinit ka ron. 0917-509-5493 niya to ang text line number. We are also live there sa itong Facebook page, DJ Mike Kiling, a Facebook page, and Calabo Herbal Product Jesser Marketing, a Facebook page. Like, share, follow, and subscribe ka na to mga kabisyo, my loves. Saibit na lang appeal sa tuwang YouTube channel, DJ Mike Kiling. Okay, kamusta mo sa tadihan ninyo tanan? Hala sige, kung bati ta tuod kini atong tulubanon gatong kanaton sa Jesser Marketing, Calabo Plus Herbal Food Supplement nga aduna ingredients nga kalabo, mangustin, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan, batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa, no? Palisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga aduna isang cup nga Calabo Garlic, lemongrass, turmeric, luyan dilaw, tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mapakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo o sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro, Serenobes 0939-736-0009. Sige, maayong afternoon, maayong udto. Kanatong tanan, doyog ta sa pagpaminaw. Para updated mo sa mismong dula sa score sa Golden State Warriors versus Los Angeles Lakers. Kabisyo, my love, so sweet. Anaa sa 70 over 59 labaw sa Golden State Warriors. Taas og labaw ang Golden State Warriors karon, ni mawi gitawon sila lulbaba. Gani. Pero amot lang ani bilog ang bola. So naragid na siya sa milagro sa unya kaning katapusan niya hapit, no? Banat-banatan kinila ning Golden State Warriors kung gustong
kuan niya gyud makasulod ning Los Angeles Lakers sa conference finals, no? So muna sa score karon sa halftime na siya, no? Ala sige, og padayon ta sa tuwang programa ilabi niya. Katong mga nagbiyahe, nagbiyahe karon katong mga muadtog mulakaw sa laing lugar. Mahimo kung ganing ikaw ma-stress diha, dapita, dali ra kan dagaton. Kabuhion, maghapyas ka o kajilic relaxing roll kay manutsut ang kanidod o shooting effects sa peppermint o lemon scent sa angelic relaxing roll. Gamit ka taningi, marelax yung ka o taman good sad, At least ko to ni adto ko Manila Lulubaba. Lahir jud kayo ang kahimtang na nila dito kaysa sa tuwa diri. Thankful kay ta, no? Dako jud kayo atong pasalamat kay tungod sila dito. Grabe ka toxic, grabe ka kainit, grabe ka abog ang hangin murag at kay sa paminaw, murag lain jud kay siya paminawon ug lain kay siya puy-an gid tuod sad. Pero kung financial nga aspeto, nindot kay didto, di ba? Kay dako man ang ilahang rate didto, pero kung makaya nimo nga nang paagi, ikaw na'y bahala igo kung gusto nimo mulahutay diha. Pero ako thankful pud to diri sa Tondakbayan. Labi na kini mga lugar nga naabot sa tong pagsibya Lulubaba. Labaw nga mas nindo tagamugaway ang mga lugaran ni. Labaw na diha sa 88.1 Line FM Santo Tomas, 90.5 Real Banat Radio Davao Oriental, 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani, 94.1 Big Radio Bayugan, 99.5 Gold Bayugan, 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, 94.7 The 1 FM San Miguel Surigao del Sur, 90.3 Kasangga Radio FM Panabo City, Yes FM Radyo Provinciano Caguay, Real Radio San Franz, Line FM Barubo, Radyo Trio Madrid 98.7, 91.7 The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, 94.3 Tandag City, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, 94.1 Line FM Hinatuan, and 99.9 DYRG Radio Gindulman Bohol. Mayong udto sa aton tanan, mayong pagpaminaw, daghang salamat sa inyong pagduyog sa paglanog-lanog kanato, no? Ala sige, ano na kayo sigot man kanya tuod may kiling. Kining kuan manggod Lulubaba, katong kahimtang manggod nga nasalag taog Manila, kining ibang klase yung mga tao doon, hindi ko masabtan eh. Ako po, bata-bata pa ko, nakadto ko Manila, lain po kayo ako kahimtang dito po sad. Nasinatin ako ang kasi-klaseng kalisod, mahirap talaga doon. Lalo na't pagbaguhan ka, hindi ka masyado marunong taon kayo sa mga panultihon bitaw nila. Mismo magsakay ka ng jeep, hindi ka marunong magsabi ng ano bang tawag doon sa kwan? Lugar lang. Hirapan ako talaga Kuan na lang, sabihin mo na, tigilan na natin to, Manong! Stop it na! Ayoko na, Manong! Manong, talagang di na kaya. Ay nako, bitaw no, masalimuang kita. Oo, kay murag ma-conscious manggutas to ang self, makigstorya og Tagalog sa mga Manilenyo Lulubaba. Dagito higayon sa niya nga nakoy kauban na disgrasya sa may kiling. Uy, baka basag kayo. Pangutahan niya ako sa pulis. Yung nangyari, bakit nasakasaan yung kasama ko? Tubag na ako siya nga. Kasi sinabi kong wag tumabok Tumabok, ayan, naligsan tuloy. Pijat! Mao ka. O labaw niya, katong mga higayon nga, musulod kami og mga beer house, katong kauban niya ko, daghan-daghan mo kumiyatyo, kaya nang-apply lagi may para abroad, lagi po siya, so tambay may labinjugay, nga karon kay naskaman may, so mo niya nga, kagidlay. Laag lang na mo, beer house, may kiling. Grabe daghang kay beer house dito, di basta-basta. Tapos sa mga chika babes dito, wow!
Barato kayo ng mga manyag. Ha? Kuan nyo kayo ba? Makasulti kag sulit gid kayo ba? Ha? Ngayon dito sa amo. Pero kinilaking taga-probinsya rata, no? Masawayan gid ta. Labaw na itong sulod may pugnay may sagard nga bawal yan, sir. Bakit bawal? Ha? Tubag niya nga, bawal po kasing mag-shorts. Uy, bawal yung mag-shorts, Michael. Bawal madyo ka musulod og mga bar nga mag-shorts. Oo, gani. So, naman to, ako kasayo dati manggod, ha? Pero, gitubag niya ko tong guard nga, pues, palabasin mo lahat ng mga babae dyan, ha? Tanya siya, bakit naman, sir? Ha? Bawal pa lang naka-short. Ano na lang yung ibang mga babae niya, walang mga damit, nakabikini, ha? Anong klase? What the kind? Ha? Nasaan yung ustisya nito, ha? Umili tayo! Mga batig batasan lagi, mga manilinyo lagi. Wadyo ka yun ito nilang style, bitaw ginsan. Pero sige lang, experience naman po ito, ha? O niya nga, di kayo magkumpiyansa, balon yung kag daghang Tagalog, ha? Kaya para di yung kaingon tantong salag ba? Gani, kay na. Sao na lang yung taon kay Lulubaba kung makuhaan ka dito. Kining, makuhaan ka dito. Mabutan ka sa langanin. Nyadaghan ka gatubangon. Ang mga Tagalog, maglisod kag tubag. Makasulti yung kag, teka lang, tag-isa-isa lang. Hindi ko makaya ito, sobra na masyado. Wala ko gibuhat yung time may kiling. Kanya naman ko sa Manila, ngita lang ko og sideline nga mga trabaho. Nakatrabaho mo ko dito, labing dugay po siya. Kung unang gisudlan dito kay nagkuhan ko, nagbarbero ko dito kay may mata mo gupit-gupit. Munyang kung ikaw magpagupit sa ko, bisag hari pa ka, manager pa ka, presidente pa ka, mujuko ka. Pag ang mong barbero mingo sa imuwag, juko, ay sigliyok-liyok pahak niyo ron, ha? Nagalay ko sa barbero kay astig ba? Bati yung tao guan, kining kataas tong kagalingon. Huwag yung makatupong. Ituan kita sa mga dagkong nilalang. Pero unfair kay masyado, Lolo Baba. Kung ganing maabot po ka dito, Lolo Baba. Kanya, buta na to kung doktor ka sa bus. Kanya, bitaw nga makita sa ubang mga Manilinyo kung ganing naakay ko na yung mga diskriminasyon nga mahitabo ba kay actually kini mga Tagaluson kusog ni sila mo discriminate nato mga Bisaya kay warag tan-aw nila o paminaw nila mga bugoon kay ta illiterate pobre uyamot no. Pero wala lagi naisip nga kita pod mas labaw ta sa ilahang ubos atong tan-aw mga hugawan. Damak. Kriminal. Mas grabe lalo Baba. Ganyan katisting bitaw tuod niya doon na pa yung mga diskriminasyon. Kasumbong ko sa pulis kay katulaging bas akong gisakyan. Sumbong na ako nganyong di ko pa sudlon sa iyang bas nga nanindar bang po sa pugko. Ikaw atong bas lagi konduktura kita niyang probinsyanyo ko iya kong gikuan pakulawan. Umuwi kaya dyan sa probinsya nyo ang pangit na itsura mo. Wow, nung salita ikaw niyang gwapo. Kasulti juga, walang iya itong mga taong to. Dapat sa inyo dito, wala kayo dito sa Manila kasi mga bati ang batasan nyo. Tana sa pulis, kanyang wala man yung mga ipasulod. Tagalugin ko nilang
O bakit hindi mo naman pinasok-pasok yung taong to? Nagtitinda lang naman pala. Ha? Muta na sa sakuha may kiling kung sa daw akong gipaninda. Unsa day to di mong gipaninda lolo baba? Oh, magani kanya kapangutan niya po ka. Kanya sa man day to di mong gipaninda di ay. Ha? Namaligay ang ko kuan lungon. Bulak sa patay. November magud to undas ba? Oh, kay minus man kayo negosyo sa kuang gisudlan nga kuan purinarya. Ako na lang gi kuan market lang nako sa gawas. Kasi nang uban ka na maglukdo bitaw og mga paredor, ha? Bangko. Lay akong gilukdo, lungon. Alain ba kayo kung lukdo nimong lungon tapos mosyagit ka lulubabag lungon mo diya. Ay, gibuhat gitaon na ako niya, ha? Inikot-ikot ko yung kadaanan ng Manila. Ha? Pumunta ako sa mga eskinita doon. Naglibot-libot ako at nagsagit-sagit ako doon ng malakas. Ha? May bumili sa aking binibintang lungon, ha? Sa Tagalog, kabaong. Kabaong man na. Kabaong. Parang ginawa mo yan, ginamos lulubaba. Kabaong. So sinabi ko, nagsakit ako doon ng malakas. Oy! Sa inyo dyan, malapit na mamatay. Ibenta ako dito ang kabaong. Hindi na kayo. Buy one, take one. Discounted 50% kung gagamitin agad. Pagbili nyo, dapat pasok na kaagad kayo sa kabaong. Bili na, hoy! Pambihira naman ng imong baligya, oy. Meron ring nagpalit nun. Meron naman po nun kasi yung mga binintahan ko nun, mga kriminal kasi. Tapos ang iba sa kanila, alam na matitiklo sila. So, bumili na sila agad para wala nang problema sa kanilang pamilya ba at secure ng future ng kanilang kinabukasan. Gusto na lang tayo dun. Sabi nga nila, dun tayo dadapuntin sa kangkungan. Kaso puro simintong lugar nila, walang kangkungan eh. So, diretso na lang kayo sa kabaungan. Pambihira naman yan, oy. Kasi talaga. Gani yun. Mahirap lang kahimtang ko doon sa Manila. Kaya ako, uli ako dito sa Davao at nag-DJ. Anyway, padayon ta ninyo mga kabisyo, my love, so sweet. Labi na katong mga niyod to karon diha, no? Nagpakabusog, nagpahimsog silang panglawas. Hinaot nga kamo diha kaganiha pa lang sa morning sa inyong pag-exercise binat-mina sa inyong kaunuran kabukugan nagtumarpod mo sa ato Angelic C vitamins para protektado og himsog nga panglawas gana nga mukaon og nindot nga pagkatulog. Inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins ganuday mga herbal content puno sa mga minerales ug depensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Jesser Angelic C with sodium ascorbate na siya mga kabisyo, my love, so sweet. Duyog ta padayon ta sa ato ang panaguban, padayon sa paglanog-lanog, padayon sa pagpahimsog. Maayong udto sa gihapon diha dapita sa 99.9 DYRG Radio Gindulman Bohol and Real Radio or Real Banat Lupon 89.7. Mayong pagpaminaw sa inyong tanan. Magpalit ta og gamit na sa atong produkto diri sa Calabo Herbal Food Supplement. Pabati mo ha. Dugang pa nga ato ang pakatok og impormasyon sa atong pagbalik diri sa atong programang Tutok Pakatok sa Udto. 0917-509-5493 Osbon ko 0917-509-5493. Okay, mo na siya ang ato ang text line number.
Niya sa muna nagpabati ka nato. Maingot to kaninyo duha, DJ Michaeling, Lolo Baba, si Nene, tuod ni, taga Marihatag. Oh, naminaw ka nato karon diri sa Marihatag. Maintain kog paminaw ninyo DJ Mikey Ling. Daghang salamat sa inyo ha diha. Maintain gid og maintain pod ang pagpalit og kuan ha nya tomar-tomar pod diha pod sa dogwan. Kalabo herbal food supplement, no? What is? Abi pa yung others, ha? Palit po dyan eh. Anyway, duyog ta padayon sa tuwang panaguban, padayon sa paglanog-lanog. Kumbati gyapon ta sa pagpahimsog mga kabisyo My Love So Sweet. Diri gyapon sa programang Tutok Pakatok sa Udto. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing.